Unsa naman taon ni ay murag buyag-buyag na gud ni ba. Kapilan ako ni game nagtambal eh ko na ulian yate. Patay no unsa naman sa pare ulid bay grabe naman yung ubo. Pero tinanin dugaya ba? Suno ka balaka ni. Tuon na ako ni be. Pre, unsa naman ka? Wala pre, grabe nagmaya ko ubo pre ba. Ubak mayo. Nah, bilit kids na ba? Mugani no, nakuyawan na gay ko no. Nah, bilit kids na pre ba? Taon-taon na ba ng ubuhan na? Pa-check up siguro pre. Pa-check up pre nga. Wala mo gitay kwarta gani pre. Pero nagainom ako tambal pre. Kaya para mawala na akong ubo. Nagainom naman kag tambal nga. Wa ra gyapon di ay. Ay pre, ani na lang. Nay nahibalaan ako nga manambalay ba. Naulian gi akong lulo dito. Sure pre oy. Di pre kay basig patambal lang na ako ni pre ba basig buyag-buyag ra pud ni. Nah, lagi pre. Nindot na siya nga manambalay kay di siya mubunga og presyo ba. Ako lulo lagi goods kayo dito na ko atod ako siya ha. Nya, musta na nung lolo pre naulian? Ha, akong lolo. Patay na. Diyos ko. Matay kulbaan man taan man ang balay nimo pre. Eh uban lang ta. Testingan lang gud nato kay kato kong lulo namatay na siya kay tungod ra pud siyang edad ba. Eh basta di ka bata-bata man ka pre. Tra uban ta. Sige pre kay para maulian lang ko ba. Tara. Ilan mo buha delikado magkaayo eh. Ramdam din ako na aking magpatambal ba. Ayo. Tay, Oy, dong, sa may ato dong. kung naipahiro tong balik tayo ba? Ako na to. Dili. Op, ayaw lingkod. Ya. Ana. Nya dong, okay na dong? Kung gyapon na ulian tay, mga magwala. Ay sa dong ha. Kupaon dong. Sige tay. Asta dong. Isa tay. Usa man na tay. Hindi ni dong. Tampil pa maulian na imong lista. Plastak. Kilaw ko. Ulian mo sa tay. Wait ka ako ng balay. Ipag muli. Wa jud kay sali sa kwadong ba? Maulian unta ka. Ay, gulang. Ay, dong. Nato di atong manambalay. Tong way ayo. Way ayo ba dito? Way ayo, happy ko bali. Ano ka diha? Na diha ka. Daw. Adre. Awas ako. Sa mga gibate nimo di ay. Tambal tugikan ba? Tambal guro. Tatay oh. Uli. Ay, may ito tayo. Ay dong, sa may tuyo ninyo dong. Uli mo nang balay dai. Tambalan ako niya akong kwan ba. Niya akong panay ba. Grabe na kung bunday na kayo. Oh, dali na dali. Bisa ko sa natambal lagi pang tumarwa gihapon. Wala gyapon. Binaw na ko buyag-buyag ni tay. Wala ka kaya. Taon ni tayo ay. Lingkod. Talikod. Likod. Oh, lingkod sa likod na. Talikod Tara tayo. Oh pre. Biya lang sa teka pre ha. Namas tatay da pre. Napapukoy tuon lain ba. Sige pre, salamat kayo pre. Sige pre. Salamat kayo pre ha. Ayo tay. Oh. May bala na tay May bala tay. ni. Kuha ni tay kanang panis mutig yung makulian dyan tay ba. Ulian ito, may kablangka. Tinaluya eh. Hubak niya bro. Bulan naman siguro Ay, na. ako ibala na. O sige tayo pre. Sige, salamat kayo pre. Sigurado ka tayo, sigurado ka. Maulian duro kayo ligi. Likod. Ay siya dong. Unsa hindi mo sakit mo dong? Wala po ni mo tayo. Ubo gani no. Ay sorry dong. Nakadungog bitaw og gahina. Nabo ko na dungog dong na sa kabulan na dong na imong ubo. Na ako'y solusyon na dong. Para maulian na imong ubo. Gani tayo, taon-taon na po gani na akong gibate nga ubo no. Duda din ako imong sakit dong. Tips ni ba? Sa tibs tayo. TV ba? Pero ay kabla ka dong kaya ako'y bahala ni. Pakaw siya na ako ha. Ano si kuhaon? Duda ko ng tatay ba? Ano akong tatay ay? Oh, tara dong. Saan na tayo? Muna dito likod. Muna tambal si mo ha. Saan na likod? Kaya ako'y bahala. Saan ka natin na, mana? Mo gani do. Saan mo mo tayo? Gaya na po gani mo ubo dong. Tuyo ka lang ni. Para mo humok. Ay, ate, gihimo naman ko ni mo TV ani tay. Awan ako no. Wala nang kalindaan na oni ba? Banto bro day. Tumatay ang lulo day. Tungod mo kay klaro manambal eh.